May buntag mga kastorya. At tuon na to karon ang iladong na trekking destination dinhi sa siyudad sa Malaybalay. Dito sa babaw magpalupad ta og drone. Bani ko ninyo. Ta. Sakata sa Tutris. Dirita moagi karon sa Provincial Gawad Kalinga. Ang Tutris naani sa Bukidnon Provincial Tree Park ug ilado kini nga tourist attraction sa siyudad sa Malaybalay. Ang mga ginadili nga mga buluhaton sulod sa atong Provincial Tree Park. Una, pagtikad, pag-angkon, pagtukod sa puloy-anan ug pagtanong. Ikaduha, pagsunog, pagpamutol ug pagpanguha og salong ug sugnod. Ikatulo, paglabay sa bisan unsang klase sa basura, paghaling o paglabay sa upos sa sigarilyo. Kaupat, pagpanigway og mga hayop, pagguba sa kural, ug pagsulod sa jurisdiksyon. Kalima, pagpangisda, pagpangayam sa bisag unsa nga mga mananap. Naot ato kining masunod. Mga kaistorya, naabot na kita sa peak sa Tutris. Kung makita nato sa likod, basakan na siya sa Tigbawan Kanayan. Diri sa summit atong makita ang panoramic view sa atong pinalanggang siyudad sa Malaybalay. Ug dinhi sa eastern nga bahin, makita nato ang basakan sa sitio Tigbawan Kanayan. Ug atong masaksihan dinhi ang Mount Kitanglad, ang ikaupat sa pinakataas nga bukid dinhi sa Pilipinas. Ug ang atong pagbaklay padulong dinhi 40 minutes ug ang kalayoon 1.70 kilometers. Try nato og palupad og drone dito sa ubos, dito sa dalan. Bani ko ninyo. Ta. Sa una naagid ni siya duha ka dagko nga pine trees, pero ang usa natumba adtong bagyong Pablo. Karon isa na lang siya pero naay duha ka sanga. Hinaot atong ampingan ug atong palanggaon ang atong kinaiyahan para makita pa sa sunod nga mga henerasyon. Kung gusto pa mo og daghan pang mga istorya, palihog follow ang among Facebook page ug ang among IG account ug subscribe na sa among YouTube channel, Carlitz Stories. Bani pa ko ninyo. Ta.